Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Nagmalampuson ang Torotot Festival sa Davao City. Cebuana nga si Angeli Dion Gomez nahimong Miss Tourism International 2013 to 2014. Gisugat og 11.8 degrees Celsius na temperatura ang Baguio City karong bag-ong tuig. Og atong siron ang nagkadaiyang pagsaulog sa bag-ong tuig sa tibuok kalibutan. Nalabuan sa Davao City ang Guinness World Record sa labing daghan nga mipatingog og torotot sa labing unang Torotot Festival sa syudad kagabi. Apan dili pa madeklara kung nahuptan na bagyod sa syudad ang record, sanglit i-verify pa kini sa Guinness. Si Ben Teshorna sa detalye. Ben? Medyo, doon ay kinatibukang 7,568 ka-participants ang misalmot sa labing unang Torotot Festival kagabi din sa Davao City. Isip paagi sa pagsugat sa bagong tuig ug pagsakmit sab sa Guinness World Record sa most number of horn blowers. Miduyog sab si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa libuan kami patingog sa ilang mga torotot sulod sa napulo ka segundo. Bisa nalabon sa dakbayan ang kasamtang ihap sa horn blowers nga gihuptan sa Japan nga mitala og 6,900 ka participants matod sa mga organizers ila pang ihatag ngadto sa Guinness ang mga official documents aron ni-verify ug i-confirm kung nakauyon ba ang event sa regulations sa Guinness. Nagsugod alauna sa hapon ng registration sa mga participants ug milungtad hangtod alauna sa kadlawon kaganina. Halos 700 meters sa Rojas Avenue ang gisira kagahapon alang sa event. Sobra 200 sub-police o traffic officers ang gipakatap aron siguruhon ang kaluwas sa lugar. May pasalamat si Duterte sa katawan sa ilang pakigduyog sa Torotot Festival nga usa ka luwas nga paagi sa lokal nga kagamhanan pagsugat sa bagong tuig. Gihimo ang Torotot Festival sanglit padayon ang pagpatuman sa Davao City government sa firecracker ban sukad niadtong 2002. Samtang ang mga wala misalmot sa event, nagkadaiya o pagsaba-saba aron sugaton ang bagong tuig sa ilang mga panimalay. Menchu? Daghang salamat, Ben Teshorna, reporting gikan Davao City. Bisan giingong luwas ang pagpatingog og torotot, nahimong peligro kini sa kinabuhi sa usa ka bata sa syudad sa El Salvador sa Misamis Oriental, dihang iyang natulon ang pito sa torotot. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, wa damha sa inahan sa bata nga nahimo hinuong hulga sa kinabuhi sa iyang anak ang torotot. Natulon sa usa ka 7 anyos nga bata sa El Salvador City ang pito sa torotot dihang misugat ang pamilya sa bagong tuig. Matod sa inahan, gidula-dulaan sa bata ang torotot. Apan nakugang siya dihang mihilom ang iyang anak ug sa iyang pagsusit sa torotot nawala na ang pito niini. Daling gidala ang bata sa Northern Mindanao Medical Center dinhi sa Cagayan de Oro City. Hinuon, luwas ang bata og gipapauli raaron ipadayon ang ilang pagsaulog sa bagong tuig. Samtang gitahong dunay 8 ka tawo ang samdan sa pagpabuto kagabi. Tungod niini, anahan na sa 21 ang kinatibukang ihap sa mga biktima sa pabuto sa Cagayan de Oro. 5 sab kasunog ang natala. Lakip ang nahitabo nga sunog sa usa ka repair shop kagani ang alas 11 sa buntag sa Kauswagan Highway sa Dakbayan. Ug sa katapusan sa tuig kagabi, 3 ka masuso, 2 ka babae ug 1 ka lalaki ang gipanganak kagabi sa Northern Mindanao Medical Center. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Mihayag ang kalangitan sa Tacloban City kagabi dihang mipahigayon og fireworks display ang city government aron sugaton ang bagong tuig. Milungtad og 15 minutos ang grand fireworks display atubangan sa Tacloban City Hall. Doon na say Thanksgiving party alang sa mga langyaw ug lokal nga volunteers nga mitabang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Misaad si Mayor Alfred Romualdez nga maningkamot pagmaayo aron makabarog pagbalik ang Tacloban karong tuiga. Hayag ang pagsugat sa bagong tuig sa Pagadian City samtang gibutsyag sa kapulisan sa Zamboanga del Sur nga malinawon ang pagsaulog sa New Year sa lalawigan. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Cajon. Jong?
Yes, Mencho, hayag ang pagsugat sa bagong tuig sa Pagadian City. Kini tungod sa musical fireworks display o sa dancing fountain sa Plaza Luz sa syudad. Ang dancing fountain usa sa mga atraksyon sa syudad nga ipasiga sa dili pa ang mga variety show sa Plaza Luz sukad niadtong Disyembre 8. Magpadayon ang pagsiga sa dancing fountain hangtod sa Enero o January 3. General peaceful gyapon ang assessment sa kapulisan sa pagsugat sa bagong tuig sa Zamboanga del Sur. Apan upat lang ang hitalang nabuthan sa Pagadian City. Mapasalamaton sab sa si Zamboanga del Sur Police Provincial Office Provincial Director Chief o Superintendent Suponyo Ecaldre nga walay nagpabuto sa armas ato sa pagsugat sa bagong tuig. Mincho? Daghang salamat John reporting gikan Pagadian City. Giawhag sa Department of Science and Technology ang katawhan nga sugdan ang bag-ong tuig sa saktong oras. Gibutyag ni Science Secretary Mario Montejo nga kinahanglang musubay ang mga orasan sa Philippine Standard Time. Nang hinaot si Montejo nga mausab ang gitawag nga Filipino Time o pagsugod o pag-abot sa dili tukma nga oras. Dugang ni Montejo ang pag-abot sa tukmang oras mopakita sa pagrespeto sa oras ug panahon sa ubang tao. Giawhag sab sa DOST ang mga netizens nga mobutang og hashtag Pinoy Ako on Time Ako sa ilang social media activities pagpakita sa ilang pakighiusa sa one-time nga kausa sa DOST. Gipatuman ang Philippine Standard Time pinaagi sa Republic Act 10535 nga nahimong balaod ni adtong Mayo sa milabay nga tuig. Usa ka bugnaw nga buntag ang misugat sa bag-ong tuig sa Baguio City dihang miubos sa 11.8 degrees Celsius ang temperature sa syudad kaganina. Matod sa pag-asa, posibleng muubos pa sa 10 degrees Celsius ang temperatura sa syudad sa musunod nga mga adlaw. Kini tungod sa kataas sa lugar ug ang nagpatigbabaw nga bugnaw nga Siberian winds gikan sa mainland China padulong sa nasod. Mipahigayon og 15 minutos nga firework display ang Baguio City aron matuman ang awhag sa city government nga dili magpabuto sa pagsugat sa bag-ong tuig. Apan dunay gyapoy 12 ka tawo nga nabiktima sa pabuto kagabi. Matod sa Department of Health sa Cordillera, pagkakaroon dili mo menos 48 ang samdan sa pagpabuto sukad ni adtong December 20. Mitala og dili mo menos 25 ka firecracker-related injuries ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa Sugbo. Samtang kasuhan na ang pulis nga nasikop tungod sa indiscriminate firing ni adtong Pasko. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Menchu, dinhi sa Vicente Soto Memorial Medical Center. 25 ang natalang naangol atol sa pagsaulog sa bagong tuig. Sa inisyal nga record sa trauma center sa maong Tambalanan, 23 sa pasyente niini ang nabiktima sa pabuto samtang duha ang nakahiagom og samad pinusilan sulod sa oras sa alas 12 sa tungang gabi hangtod kaganinang buntag. Duha hinuon sagad sa mga pasyente ang nakahiagom og minor injuries ug ang uban kanila nakagawas dayon sa Tambalanan. Duha sa mga pasyente niini gikan pa sa probinsya sa Bohol ug Leyte. Mensyo sa probinsya usab sa Iloilo, pasakaan na og kasong frustrated homicide. Ang pulis nga nagpabuto siyang armas atol sa Pasko ni atong Disyembre 25. Nagkanayon si Police Senior Inspector Ronnie Brillos Investigation and Detective Management Branch sa Iloilo Provincial Police nga mitumaw sa investigasyon nga adunay probable cause sa pagpasaka og kasong kriminal batok kang PO1 Raulito Calubia. Matud sa kapulisan, nakapusil kini kang J. Abuenewan, 17 anyos, 15 paryente usab sa maong pulis. Ni atong pasado alas 7 sa gabi sa adlaw sa Pasko sa Barangay de la Paz sa lungsod sa Banate, Iloilo. Giingong nakainom ang maong pulis ug nagkalalis kini sa biktima hinungdan sa iyang pagpabuto siyang armas nga 9mm pistol. Gihuwat na lang ang medico legal sa biktima sa di pa mapasaka ang kaso. Posibleng matangtang sa serbisyo si Calubia kung mapamatud ang guilty kini. Tulo na katuig nagserbisyo sa pagkapulis si Calubia. Manchu. Daghang salamat Twini Malinaw reporting gikan Cebu City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, usa na sab ka Cebuana ang napiling Miss Tourism International 2013 to 2014. At ang iyang detalye sa among pagbalik.
Miusbaw na sabang presyo sa lana sa unang adlaw sa 2014. Gipasaka sa Shell, Petron, Caltex ug total ang ilang presyo sa gasolina ngadto sa 1 peso ug 15 centavos matag litro ug ang krudo kun diesel ngadto sa 75 centavos per liter. Giusbaw sab sa Shell, Caltex ug Petron ang presyo sa kerosene ngadto sa 60 centavos matag litro. Ang usbaw sa presyo subay sa pag-irog sa presyo sa international oil market. Gilaslasan sab sa Petron ang presyo sa ilang liquefied petroleum gas karong buntag. 7 pesos and 65 centavos matag kilo ang gilaslas sa Petron sa ilang LPG. Apan 5 pesos and 34 centavos matag kilo ang laslas sa ilang LPG sa Sugbo ug Bohol tungod sa price freeze sa mga dapit sukad ni adtong Nobyembre. Ang rollback subay sab sa pag-ubos sa presyo sa international contract prices karong bulana. Tugutan na ang mga pasahero sa eroplano nga mogamit og laptop, cellphone ug ubang electronic devices samtang naglupad sila sulod sa Pilipinas. Matod sa Civil Aviation Authority of the Philippines, mamahimong gamiton ang electronic devices alang lang sa dula, texting o internet. Kinahanglang sab nga naka-silent mode ang ilang mga electronic devices. Apan dili mamahimong mutawag gamit ang cellphones, gawas lang kung ipaagi kini sa Global Mobile Communication System sa mga eroplano. Apan kinahanglang naka-off ang mga electronic devices samtang nagpatubil ang eroplano ug kung idili una kini sa piloto o senior cabin crew. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, buot ni Cebu 4th District Representative Benhur Salimbangon nga punduhan una sa Kongreso ang mga power cooperatives sa Northern Cebu. Sa Sunstar Superbalita, dulaan 70 kabalay ang naugdaw sa sunog sa Basak, Lapu-Lapu City. Og sa Cebu Daily News, unahon sa Cebu Provincial Government ang recovery plan alang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Pipila ka oras una ang bagong tuig na kadaog sa ikaduhang sunod-sunod nga higayon ang Pilipinas isip Miss Tourism International. Ang Cebuana nga si Angeli Dion Gomez, kinsa mutya ng Pilipinas Tourism International 2013, ang nakoronahang Miss Tourism International 2013 to 2014 didto sa Malaysia kagabi. Back-to-back kini nga kadaugan sa nasod tungod kay Pilipinas sab ang nakadaog nga Miss Tourism International 2012 to 2013 nga gihuptan sa usasab ka Cebuana nga si Rezini Alexis Gomez. Napil din ni Angeli ang laing 59 ka mga contestants. Lakip sa responsibilidad ni Angeli isip bag-ong Miss Tourism International ang mahimong ambassador ug mo-promote sa maayong pakig-alayon sa mga nasod. Sa among pagbalik, mipahigayon si Pope Francis og Vesper sa Vatican alang sa pagtapos sa 2013. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sa ng front page sa Sunstar Davao, misanong ang mga barangay sa Hagit alang sa Torotot Festival. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisita hisab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryong mahimosod ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kato ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Mencho Antigua Makapagal. Daghang salamat og kabisayan ug Mindanao, mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan.